Welcome back mga kapuso, subay ni nagsingabot nga Pasko, hapit na gyud atong sayran makalambuan o kalihukan sa labing unang Pasko sa Pasil. Di kumpleto og di mabuluko ng kinabuhi sa tao kun way Pasko. Hinungdan nga ato kining gisaulog matag tuig aron atong batyagan ug masinati ang diwa ug ang kamahinungdanon niini. Mao kini ang panahon nga maawha kita sa pagginatagay, pagigugmaay ug pagpinasayloay. Gani, daghan kanato ang nagsaulog niini sa bisan unsang pamaagi aron ato mabati ang spirit of Christmas. Usana niini ang Barangay Pasil sa Dakbayan sa Subo nga naghatag og mabulokong Pasko subay sa ilang labing unang Pasko sa Pasil. Sayran nato ang ilang mga kalihukan karong Pasko dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Uban nato sa programa karon ug din sa atong studio Barangay Captain sa Pasil, Francisco de Gracia Jr. Mayong buntag kap ug welcome sa GMA Regional TV Live. Good morning sa GMA. Labi na gyud sa akong mga kabarangay, Barangay Pasil. Good morning sa mga taga-Barangay Pasil. Yeah. Basta ka nagtan-aw ron partner May. First time ko no ni Kap, we learned. Yeah. Nagpahigayon mo Pasko sa Pasil. Unsa man Yes. yung katuyuan niini? Sa Pasko sa Pasil, naami mga gipanghimo nga mga kalihukan, kaning Christmas tree making contest sa Matag Sitio. Okay. Nya kanay siya doon na siya yung mga premyo kay Matag Sitio man silbing contest ni siya. Then second is our first ever Christmas arc and street lighting. Makita ni siya inika karong alas 12 sa gabi open na namo on ang makita ang Christmas arc nato og at the same time inig alas 12 gyud musiga ang street lighting nato. Street lighting. Then launching po ni sa atong pinakaunang barangay Christmas ID music video ni siya. Music video, wow, yawa din, no? Then ang during this event nasa tayong mga photo booth. Mo ni siya. Okay. We understand Kap nga naamoy tema ani? Gipili o niya nganong kini inyong gipili? Well, tema? actually, sa amo ang kuan gyud sa nagkampanya pa mi ang amo yung mga gipang offer gyud sa katawhan sa Pasil kanig yung mga serbisyo nga patas. Okay. Then ikaduha kaning amo ang panggobyerno nga kaning transparent gyud siya. Then aside from transparent, kanang participatory. Meaning to say, ang tibok Pasil, makaparticipate yun. Kaming mga official, mupaduol yun sa katawhan. Then, ang last na mo is, ang inclusive governance. Okay. Sa inclusive governance, ana diya may bisag dili pa ka nako supporters, usa na gyud ta. Serbisyoan. Serbisyo gyud tanan. Tinuod. So mao ginayamon to og tumong. Then doon na sad niya mi pahigayon mga festival kay Wow. kay bawo naman gyud ta nga ang Pasil na inila gyud sa aning mga luto nga linarang basta ginay. seafoods Tinuod. gani. Dugokon gyud basta Pasil. Mo ni dayon. Then kay bawo pud ta nga ang kaning Tuslubuwa originated gyud sa Barangay Pasil. Pasil. So mo na Paborito. mo na paborito kayo sa So Pasil. namo himuon ana Kap nga Yeah. mga pinalahi nga kuan or mas i-highlight na ninyo ang kanang mao gina Tuslubuwa. ma-highlight na to kay ato man ang himuon siyang kuan kanang festival. Okay. Mo na nga napatay daghan unta pero sa pagkakaroon mo pa na yato kuan one at a time lang una. Bitaw. Ah. Kani sa inyong mga Christmas nga mga kuan Kap, andam na gyud sa tanan nga mga ano. So, Yeah, makita niyo siya. Mudong ta sa Pasil, moadto ta sa Pasil Kap, festive na kayong atmosphere dito. Ana gyud kay karong alas 12 inig open gyud alas 12 sa karong gabi. Makita na nga to ang arc. Nana gyud ka nang sa na-welcome Barangay Pasil. Okay. So ana diya open na siya. Then at the same time, musiga ang street light. Unya ang kanang mga Christmas tree contest man na siya. Ipahigayon din na sa Matag Sitio. Dagan na. So naay mga judges para mo kuha na mo judge sa mga atong Christmas tree. Ubay-ubay imo mga nahisgutan Kap nga mga activities, murag dako-dako gyud mo budget siguro ani Kap. Actually kaning amo ang kada
kuan kada Christmas tree naghatag yun mga subsidy ani nila to start ba. Bitaw, Then sila na dayon ining ang mo kuan kung saan nila paggasto, kung saan nila pagpanindot. Ana ang may tabuan yan, nagiuban nga mugasto gyud. Kay palabuan na man. Mo gina. Pila may premyo na kap sa mga mudaog. Ang first prize mo natay premyo nga 10,000. Then ang second is 7,000, ang third 5,000. Unsa na siya kap kada sityo na ang mag-compete ana Oh, or nay every sitio. Okay. Every sitio. Sa pagkakaroon mo pa na every sitio pero sa ngadto siguro basig mausab na basig na nay every kuan na lang siguro every gawa sa sitio every Purok group naman. na siguro Oh, pura na. grupo. Ana kay Pamasanhan. basta mo successful lang ni siya. okay, first time pa man. First time pa. Kap, just to close this, Kap, Christmas message nimo sa ato mga kaigsuonan. Nagkaduol lang magyud na Pasko. Okay, from to Barangay Pasel, no? Merry Christmas. Mag-open naman kita karong gabi So, all I can say is, Merry Christmas to all of you. Maulan sana. Og mudayo ta sa Pasil para sa Yes. Tuslubuwa og sa Tuslubuwa. Tuslubuwa. Kanang mga linarang. linarang ba yung mga paboritos kadaghanan. Labi na, kinig ka kanang Pista Senior na to. Pohon. Kay Santo Niño po na mo ang Enero. Paris diya. Tinuod. Okay. Salamat, Kap, for joining us this Okay, morning. so sige. much. Thank you sa kayo. Thank you. Mabalik pa may mga kapuso, tutok lang.